guys, karon nga vlog mag-adto ko og Valencia City, Valencia Bukidnon. Ay, kanilagi magkuhatag SSID nato. Kay para na po tayo SSID ang mga single. Nya karon guys, nagsakay ko gamay karong nasakyanan. Kaning multicab padulong ni sa Valencia. Akong kauban karon sila kami kay wala ko'y kauban. Kinangan mo gid matuban siya na may kauban kay kuyawan magugug ako ra isa eh. Kay wa may ko na naging ako ra magbiyahe makuyawan man ko. Nya karon maniud tumidri si Jollibee. Kay gutom na lagi. Kakutoy na yung taon niya kung tiyan yung taon og nilinya dito kay piting ng tao. Sus, di magiday lalim ning mga tutag Valencia eh. Sa SSS. Dagan pagtawaan ning Robinson. Dagan pagtawaan ng SSS. Ay, pero bahala na lang. Basta makakuha ko ID ani. So naami diri karon nagpaabot sa among order. Kay grabe nakagutom. Dugay-dugay pod. Tanawa ninyo nindot kay among view diri. Tanawa. Wow! So gulat-hulat lang mi. Pero actually dugay kayo eh. Kay gutom na gyud kaistanan ba. Nadugay man kay naabot among order. Oh, naabot na gyud. Grabe nakagutom. Kaong-kaong banataan ni Ron kay tinaging gutom ah. Nya paborito po na ako ng Jollibee. Sunsoon nagitaan nila kay ang atong kabataan ganahan mag Jollibee kita po na adik pod. So atay date ani permente. Na, lamig gyud kay lang chicken guys. Maka simoti kasi lang gravy humot kay lamig gibahog sa kanon. Lamian ko ba? Dili siya sumulo sa kanang kuan. Man ang ilang manok. Tanawa ga ninyo. Oh? Sus, parang lami agyod. Muna nga, magbalik-balik yun ang tao sa Jollibee. Kay, hira magid ilang chicken diri o ilang gravy. Ikumpara nimo sa lain nga manok. Tanawa. Pistol gid ayo gid ba? Maka double rice gid ani. Pero actually, isa ra gid akong rice ana. Nya, ang akong kauban diri, smell siya kay gutom na po taon ni, apil-apil ang taon ni Linya. So karon nagbaklay na mi. Pauli na mi guys. So naglathulat na mi sa unahan. Amulot na mi palit og juice diri sa kilid. Nagiganahan mo kog baklay-baklay diri sa unahan sa Robinson. Kay, kabalo na ba mo sa kuha, mahilig kog mga kuan, tanom-tanom. So nami diri sa kilid, nagbaklay-baklay, tan-tanaw mi sa palibot. Hanggap-hanggap ng taon mi diri og mga hangin. Aso naman dito sa bus ba? Tanawagin ninyo. Na yung mga gapin diri nga mga katubhan. Mong giganahan ko. Nya, tuwarid ko ang Robinson unahan. Nya, baklay-baklay na ko diri giganahan. Makuglantaw-lantaw kay dugay po beta makabalik dani. Muna nga, gisulit lang po na ako baklay-baklay na mo ni Laika. Giganahan po niya akong kauban pag baklay-baklay. Baharag nagka kinagang sa ilang dala. So guys, salamat sa iyong pagtanaw ha. Og follow na lang mo. Thank you. Bye-bye.